ang Dudes Torta. Karon sabay ta kauban ang akong mga batch nga SK chairman sa Asuncion, batch 1996 to 2002. Muadto ta kay Honorable Jerry Diaz, ang among kauban nga SK chairman sa Pamakawon sa unang panahon. Subok man nga panghitabo pero angay nating gawaton. Si Jerry wala ka mata og nasunog siya. Nasunog ang iyahang balay. Wala siya nakamalay, maong naugdaw ang iyahang balay. O karon siya nakahimlay. Tara, muadto ta sa Pamakawon, mag-vigil ta, sabay ta, ginhilang sa Dudes Torta. Tara! Ato sa Miog Trade Center ka magpalita o bulak para kay Jerry. Okay, diri ta magkuha og palit diri sa Houses Flower Shop. Oo, tama rin na. Shout out ako ng asawa na sa Pukon karon. Yes. Ano sa ngalan? Si My Labs. A few moments later. Alam mo doon sa abot namin diri kay Jerry, ato nang ihatod ang iyahang bulak. Or mayang hapon. Kaya na ito vlog. Hello, musulod mo kay Jerry. Oh, may hapon. May hapon. I'm grateful for the memories we're aiming for the next big thing. See you soon on the other side. Naabdan ni mo mga 9 o'clock pag uli ni mo gigag-practice. Oo, nag-phone pa siya. Ito kay natugnak ko, kay gikapoy pulay kong gikandagat na practice. Ito kay pag mata na ako 149, murag ning siga mo nang balay mo hayag. Sina mo. Ako natinga ako murag ning kalit na jud kog mata. Dugay mo kong mata sir ba. Moto koy taas man ang kamay ambak ko, nagdala ko flashlight ko sa akong cellphone, mura to nagdala na ako. Nagambak ko, nakamata pud akong ate. 16 years old na siya. Ate. Sa kwarto niya nag-start ang sunog. Wala siya nag-ubo, wala siya nagtabang, wala siya nagsinggit. Ay, nasuffocate na to. Nasuffocate na siya daan. An ko, nagtanaw, dyan ko sa kalayo nga ning dako. Murang ning anak siyang kama nga, paana. Namuto kay, di naman dyan matabang namin. Kamera man Kamu lang. Kamera man tulo dito ni Kapo. Nagsinggit namin. Kadlawon. Dito sa among ubos, among tingog. Akong dala na kay cellphone. Kay nag-amoy ka ng balay. O kung wala gid ko hawa dito kay murag wa ko natulak na ate kay nasunog kay murag ning tusugan ba mo second ra mga 3 seconds yung guro ko ni ana ng kalayo tamo na okay na kay nang nabulay ka ko ito may gani kinabira ko sa party tabang ni paglingi na mo sa balay kay tanan ko ano siya buto na ang sin ning gawas na ang ni ulbo ang kalayo na nag-ampo kami nga nakagawa si Papa kay basin nang kagawa basin na basin ni mata ko siya ba ning kalat kasi kay pagkuan sa ano no sa kayo no ang kus murag latte guro murag faulty wire man daw to ingon sa police wala ko nakita nang kuan wala ko nakita nga kanang lang pa kaaway si Papa maayon to si Jerry. Nagtawag siya kami ng bumbero, fireman. Wala na ako, na lang baba na lang, gamay na lang kalayo. Pako ako yung anak nga sitwasyon ko na, murag nga wala nakamata si Jerry, mas okay na po noon nga, murabag na kuyapan daan ba na ano. Kaya at least wala niya na feel ang That's na istorya na makaroon ang daughter and youngest ni Jerry. Kasi nahitabo si Samantha Shane Diaz. 14 years old. Mga batch ni Jerry sa high school. 1997. Asuncion National. Okay, maadto mi sa balay ni Jerry nga katong nasunog atong tan-awon. Tara. With Ora, Master Teacher 1 sa Santiago.
Hello, dirita sa balay. Shout out to Johnny. Oh, the vines, apil ka? Oh, kapil-apil. Yes. Shout out to NP Viners, Budol Vines. So, diri mauni ang muna ni ang balay ni Jerry. Ano iyang anak? Mo ni ang pultahan. Nagitong pulan din naman takagin. Anay pultahan dito plus di ako sina. So, pero kani direct. Muni ang ano na mo nga natabunan niya. natabunan na bintana. Diri aman mi iba man mo kwarto bebe sa budget ko kwarto. Diri ami anay man kwarto. Dira ko nito. Diri ako sila diri asa sa tuyo. Kaya may bandi. Kuno tayo ko ang bebe. Pag ako dinandre sa ading sige na ko ni tulala na sige la. Ara balik ka na ulbo mi gidang. Na andira sa lalang ano. Asa man ba? Diri siya ang iyang ulo kita diri ang mga yung ulo na ata na diri ang ulo na diri Di ang pultahan. yung pultahan di ko naman ba kung tira yung ulo pinakuha na matuyo. Sa ato pa yung pultahan, walay sira gyud na. Pare sa mo tulong na kayo man kortina lang. So pwede ra gyud ay siya maka dagan kung Ang nagawas na ang uso sa dira. oo dira. Yang kaniyang pintana nga pinakakuan kay naman ko aparang nakatabon. Nakatabon siya. Bugat pud na ano. Kaya bago man tumutuhin. So pwede ra gyud ay siya kur wala gyud Parang ko siya an. nakatulog. Katulog mo siya kay kapit ko ngayon sa pagliko ng dagat. Ang last ko niyang tulog kay alauna ata. Na wala siya natulog ikadir. Okay na nakatulog siya mga 6 to 8, mga 2 hours o 1 oras pagkagabi. Wala man kay nagsira sir kundi nagsigig higda. Sa to babang ura da ito siya natulog. Dili man ko kuan og plywood na ko ana. Asa man ang saksakan ninyo ga? Kanay siya kanay. Amo din saksakan. Sinapod diri asa kanay kuan pader. Pero di pud mo ang ano. Kaya naman sa baba ba diri sa baba. Ni patay ang ano. Mo ni diri may surat diri diri anak ko sa Nandri kay puro man mga pantalon niya. Diri sa surat diri nagsugod na. Sa na ko Di ko nang dito Sila. Ang mga tinain niya diri. Diri ang ributan kay ko nabot ba ang humay diri Di pa ko din nila ilang gipatabon. Gitabon. Pwede man ko nila isulod dito sa lugar ni Papa. Ha? Dili daw pinyang ulo. Aso ing ani ang plastar. Asa dapat siya naga dito iyang ulo. So pagkakuan na dili na iyang ulo. Kay maning kamot jud unta si ano. Dali na siya kasi sika sa din daw pagdagan na magpilog ko kuan dito kapakasan. Dago na nagkikikang lagi kay gusto lagi makapatabang ka pa ko. Nakaresponde ka. Pero paggawas ninyo te, naisuga na ako mo. Wala pa siga. Wala pa na off. Wala. Katong ni ni kusog na gyud ang ni ulbo na. Paggawas mo mo dayon. Kay diri naman na mo kwarto, Oo. dali na pagambat na mo biso na may anak. Exit na dayon. Tara kay diri alam sa to. Ako na bunaba ito kung bali dira ako kay mo akong nagdala og isa. Natro ako ng Kato banding kato. na. Wala iyang mibot ng tubig. Hindi na mo oran. Wa jud dala. Telephone man niya kay yamang natapad ba nang kasal na siya diba kay wala ginit-git lagi sa kwarto. Kay basi pa lang inig kuan niya nagamak niya basi mausmog siya kay kuan man kama man duha man to kuan man ang pati. Kay mo to iya light. Kita mo ba kay sini? Kana nara sa tunga namo ang suga. Yung mga dudes sa pagkasunog walay nadala ang mga bata nga duha ka anak ni Jerry
sa iyahang pagdagan sa pagsunog diri sa balay. Pasig na amoy mga pwede i-share para sa ilaha, financial or bisag mga gamit, relief goods. Pwede ko ninyo ma-message sa Dudes Torta or Jessie Lamsin, pwede ko ninyo i-message para sa ilahang mga gamit kay wala sila magagamit sa pagkakaroon. Sa inyong kinasing-kasing nga tapang isa gamay lang kini kung kita daghan ta magtinabangay, siguradong makatabang ta sa pamilya o sa duha ka anak ni Jerry. Ato silang tabangan nga makabangon kay dili lalim ang ilang naagian. So God bless everyone. Salamat magpaabot mo sa inyong support. Hope nga madungog ninyo ang among panawagan nga makita ninyo ang kung unsa kabugat ang giagian sa duha ka anak ni Jerry. God bless everyone. Thank you. Hapon sa tanan. Ako si Cora Andres Barasi. Ang isip iyahang friend. Ako nagahangyo kaninyo nga atong tabangan ang pamilya ni Jerry tungod kay wala na gyud nabilin sa ilahang balay, wala na gyud sila yung mga gamit. So akong hangyo nga atong tabangan financial or mga gamit man sa mga bata tungod kay luoy gid kaayo sila. Sa mga hinaot ko pinaagi sa inyong generosity kaning pagtabang nato ay jud kabayran. We hope and pray God will provide everything, and we hope na ang Ginoo na ang mag-bless kanilang tanan sa inyong tabang okay, walang magod sila. Daghang salamat. Maayong hapon Kap. Welcome. Ganino. Kapitan sa Concepcion. Grabe, sana all. Sana all. Sana asa mo dapit ang kwarto dapit do. Sana napadi ang motor Ngapon ka. Kapitan dagan ang mga kapitan sana all. Joy. Oh, sige. Shout out na. Mga artista pinalay. Hello, mga kauban na namo nga SK chairman sa Asuncion sa mga gurang taas nag-agtang. SK chairman sa una kari kapitan sa Nyuloon, kapitan sa Concepcion. Si Cora is Master Teacher 1 sa Santiago. And si Joy, asawa sa gwapo nga kapitan. And subscribe lang ako, vlog lang, Dudes Torta. Sa barangay Kipali. Karon nagbasakra ko. Oh, nahuman na. Shout out imong asawa. Imong asawa siya. Shout out ako si Pilar di ay. kanipod siya Toto. si councilor po ni sa amo ang atay dati sa barangay Concepcion. Yehe. Kayo ni siya. Sige to, artista na kato. Ikaw siya bino. Welcome to my vlog. Yehe na ay local vlogger. Yes, and NP Viners. NP Viners. Yes, Christopher Anggoy Marial. Yeah. Local vlogger. Pakisubscribe. Yes. And NP Viners. Uy, sikat po nila. Vlogger po. Kuan siya ka ng... Okay, welcome our Municipal Vice Mayor, Honorable Jingjing Camilio, ang among SK Federation President sa unang panahon. Thank you for coming, sir. Okay, SK Chairman sana Punggas. Hello! Kumusta, Mr. Orlando? Municipal Vice Mayor. Gani. Enjoy life. Tama. Tangi. Gol po niya kinabuhi niya yung public service. Hasta po diya sa may gustuhanong katilingan dahil sa DPP Rosario, DPP President po.
iyang kinabuhi sa loss sa atoa, sa atong grupo na to. So, okay, sa atong batch na to, darbo man nato nga kita sa atong batch sa 1996 sa Sangguniang Kabataan. Still, naagapon ta diri. Proud ko nga kauban ta ninyo during sa atong tenure until na. Sakit man para sa atoa nga nawala ang usa sa atoang pinaka-best friend sa atoang grupo. In person of Honorable Jerry Jess. Ba naman niyang mga duha ka anak. Ito lang ani kita din sa itong grupo, din natin kalimitan po sila pagkabaybayan nila. Sakit man para sa ito, igikan sa ito ang tanan ng mga kaubanan na ito sa Sangguniang Kabataan. Imin mo na ito ang ito ang samahan na ito. Dili lang tayo dito sa politika, ba't ang ito barkadahan. Family. Yes. Udong, salamat po na naagad-ihapong tahantin na. Yes. Dahil lang po. Yes. Thank you, the Municipal Vice Mayor of Asuncion. Yes. Honorable Jingjing Camelio. Thank you. Shout out yan sa mga asawa. Shout out sa mga asawa sa Gaya. Yes. Shout out ko sa taga-60. Yeah. Basta magwalang po sa permisi. Okay. Thank you, sir. Nya, nangin na ta. Yeah, economy. Rest in peace. May pagbiyahe show. Thank you sa friendship. Dokter Chabang. Gani. Pagkabuutan, bibigyan ako palitan. May mga meeting, hindi sa iski, tungkulan. Wala ko kayo malipan. Teacher, ate, nag-school ulit. Hindi ko sa eskwela. Hindi ako pamilya. Nag-renew sa'yo. pagkita na mo pohon professional ha, dili kay nagpatutoy og bata. Oh, Jer, ato namin ayo-ayo sa paglakaw. Bye-bye. Okay, mga dudes, suman na gyud mi diri uban na. Uban na gyud mi nagkita sa mga SK chairman dati batch 1996 to 2002. Mga kapitan na sila, og maestra na siya, og mangungumag gyapon ko. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa atong pagkita-kita hantod sa sunod. Mag-reunion ta. Shout out. Mayon no, shout out diha sa mga kaubanan ng SK chairman. Sige, shout out mo. Asa na mo? Si Herman. Herman. Yes. Roy Dagansina. Pinagsiyan. Yan si Rodel Tibis. Rodel Kamansa. Mabal. Romel Calonod. Alcazar. Mangan. Oo. Yan di Curious. Yan. Yes. Si naunsa naman sa skupo. Constancio Katambakan. Manulat Nilo. Nilo Manulat. Rone. Aguelo. Juan. Juan Aplaya og Kamuning. Inging Ador sa Gayen. Dudong Ang, Oscar Ang og New Bantayan. Si Butcho ko sa Rolando Manseras. Orlando Manseras. alias Butcho. Marlon Porras. Kapitan na po niya karon. Si Romer Ramos. Hi, Romer Ramos ay the principal. Joseph Alcazar. Napa? Torino, Dison, Junior. Og subscribe na mo, comment, like, and share sa akong YouTube channel, Ang Dudes Torta. Bye-bye.
Dagan kayong salamat, Vice. Okay, Vice ha, Vice Daghang Mayor sa salamat, Asuncion. maskin daw kalipay, kasakit, nag-abot lagi hapunta, bahalag mga upaw na niya itong ulo na to. Yes, so pawabot na dayag. Iski kaniadto, hantod karon. SK Tanguni nga. ang kabataan na una karon. Sobra 40 na. Og siya gilid ang buho. Siyagi na. Palaban nagkalukalo. Palaban. Sige, salamat. Bye-bye.